Once again, may buntag sa tanan. This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Adlaw nga Domingo, adlaw na usab, makadawat sa lawas o dugo ni Kristo, nga nakahatag ka nato og strength, nakahatag ka nato o kinabuhing dayon, og labaw sa tanan, ang kaayuhan nga atong nadawat kaniya. Sometimes we don't feel it, idawat ta sa iyang lawas, mura gyapon nga lami. But we have to bear in mind that Christ is with us. Aming batana. Busy kini nga panahon, human sa pandemic, bisang pag-pandemic na itong una, wala tamo undang sa pagpamuhat sa mga buhaton, no? Sa simbahan. And this afternoon, muadto ko sa Taguluan to receive usa ka pare nga mahimong missionary bishop, Father Lionel Sinisa, o kinahanglan nga ma-maintain nato ni nga kinahanglan nga maayo ta nga piniyalan sa pulong sa Ginoo amin bataana. Importante kanato ang pulong sa Ginoo. And this coming week, for 12 days, ato ka Cebu, ato ko sa Kalibo, epak to hinguog. Dili sayon nga bulhaton, but mao nang tahas nga gihatag sa Ginoo kanato, especially ni nga simbahan. So I want the people to support kung kinsa nabilin diri. Natay tulo ka mga pare nga nagpadagan niini nga simbahan. Ug atong this is what we call delegated authority. Ang otoridad sa obispo gihatag niini mga pare, ang mga dikon para magdumala sa atong tagsa-tagsa ka simbahan. Amen bataana. Usahay kanunay madungog ninyo nga ang pulong sa Ginoo si Jesus usara. You cannot separate the Word of God and Jesus. Meaning, the importance of the Word of God. Usa ka importante ang pulong sa Ginoo. Right now, Jesus is seated at the right hand of God. Physically, He is not with us. Ang iyang gibilin mao ang balaang espiritu og ang iyang pulong. Life is the key of John's Gospel. Mao gihapon sa atong gibasa karon nga nakinahanglan ta nga mabuhi ta sa pulong sa Dios. In Matthew chapter 4 verse 4 nga nagingon, man shall not live by bread alone. Ang tao dili mabuhi sa tinapay lamang. Amin bataana. Kundili pinaagi sa pulong sa Ginoo. So bear in mind nga usa ka importante nga kita piniyalan. Si Jesus mitubag ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili lamang sa pan kundi sa matag pulong usab nga gisulti kaniya. There is life in the Word of God. So daghang kay tag mga sitwasyon sa atong tagsatag sa kinabuhi. Pero say kalimtan nato how deep is the Word of God sa atong kinabuhi. Naa ba siya sa tunukon, naa ba siya sa batuon, naa ba siya sa maayo nga kasing-kasing. We have a lot of problems. Pero kung atong pagustuhan ang problema dili ta mo tan-aw sa Ginoo, that's where failure comes sa atong kinabuhi. The Word of God, the promises of God, maka-accomplish kini wonders sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Naatay mga katingalahan nga moabot na to. But the Word of God, those promises nga kinahanglan itanom kini to be planted sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pareha sa usa ka tawo nga naghimo o nagbalay siya sa batuon o ang isa nagbalay siya sa balason. Niabot ang bagyo. Mao gyapon kita niabot ang bagyo sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pero kung ang atong pundasyon nakabutang sa balas, kini mahanaw mo nang mataranta ta. But if our foundation is in the Word of God, it can withstand
storm, difficulties, problems sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. I-planted nga ang usa ka pulong mahimo ning gitawag nga inactive until it is planted in the good ground. In Proverbs chapter 4, verse 4 to 6. Nagingon, gitudluan ako sa akong amahan, niingon siya. Hinumdumi, ang gisulti ko kaninyo, og ayaw gayod, kinihikalimti, tumana kini, og makabaton, kag kinabuhi. Batuni ang kaalam sa maayong pagsabot, ayaw isaklikway, ayaw kalimti ang akong gisulti kanimo, ayaw biyae, ang kaalam, og panalipdan kaniya, higugma, og bantayan kaniya. Ayaw kalimti. If the Word of God is planted sa atong tagsa-tagsa kasing-kasing, kung matanom ni sa atong kasing-kasing, eksakto, kung dili, ineffective ni sa atong kinabuhi until it is planted in your heart. God's wonderful works are potentially what we call the seed. In Psalms chapter 33, verse 4. Matuod ang mga pulong sa Ginoo o kasaligan ang tanan niyang mga buhat. Amin ba tana? Matuod. That's why we rely so much in the Word. Tagaan ta sa Ginoo og strength in the situation na ang pulong sa Ginoo makabarog sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. God's Word works are potentially in the seed. Naa diha sa binhi. For the Word of God is right and all His ways are done in truth. Meaning, simply, God is faithful in all He does. Matinud-anon ang Ginoo. Right now, ang kalibutan puno sa gitawag nato nga materialism. Purong material nga naa sa itong tagsa-tagsa kahuna-una. Pero ang atong isa kabutang nga pangayo nato sa Ginoo gikan ni sa spiritual padulong ni sa gitawag nato ang material nga mga butang. Pero kung hinay ang atong gitawag nga spiritual aspeto sa atong kinabuhi, munang daghang kay tag sakit, daghang kay tag sitwasyon. In Jeremiah chapter 1 verse 12, God's word is hindered from bearing fruit until the seed is planted in a good ground. At tanaw na sa Jeremiah. Muna na itong Bible karon. Wala na tagamay. Jeremiah chapter 1 verse 12. Masa manirepet. Jeremias, no? Okay. Jeremias chapter 1 verse 12. It says, "Unya mingon ang Ginoo kanako, husto ang imong tubag, kay nagbantay ako ng akong gipamulong matuman gayon." God will see to it if the Word of God is being planted sa eksakto nga yuta. God will see to it that His Word will prosper in our lives. Amin batana. Di kaylap ang pulong sa Ginoo. Bisa kini nga simbahan. Daghan na nanaw. Munang usahay mo adto ko sa mga wali. Daghan na kay komersyal to dito nang lusot. Why? Ni-increase ang atong viewing. Agud gihangyo mo nako nga pag-like sad mo. Amin mo ana.
Miski ang Facebook o YouTube nag-appreciate ana nga taas ang atong viewing. Why? Because of God. Magpabilin ta ana, no? Bisa galing ni mga akulait mo wali, na ilang views nga 55, 30, na 75 every day. Mo nang rate sa ato. Tanaw na to nag-view sa ato, murag wala ang uban di man pahibalo nga nagtan-aw sila ana. But the word of God is growing amin mata ana. Nagapamunga ang pulong sa Ginoo. Why? Because it is planted in the good ground. But God's word is hindered from bearing fruit until the seed is planted in a good ground. Maayo ba ang inyong kasing-kasing karong kabuntagon? Amen. Ayuhon yun nato na. Good ground means obedient, masinugtanon, willing to be corrected. Usahay nakalisod-lisod ta financially. Kanunay ko nagabalik-balik ana, we financially dili good kay stable ang mga Kristohanon. Why? Because we are not obedient. Bisa atong ihatag ang atong kay pulo sa Ginoo, kinahanglan 50, may na lang ni palit na kog 1 kilo nga bugas. Ikaw ra gyapon nagkaon. Wala na epekto kay imo ra gyapon na ikalibang. Wherein when you put that in the storehouse, God said, I will open up windows of heavens to pour out the blessing. Pulong na sa Ginoo. Dili na sa tao. Nganong dili man ta maka increase ang atong situation sa pagtuog ang pulong sa Ginoo. Meditate the word day and night, nagingon ang Joshua. Adlaw o gabi Meaning, if we have problems, we meditate on the things of God. Kung gusto nato o kaayuhan, unsa man ang moabot nato. Ang Ginoo mo ayo sa tanan nato unsa? Mga sakit. Kung dili ka katuan na, nag-ingon ang James. If you are sick, call the elders of the church. Let them anoint with oil, and God will bring healing, and God will forgive your sins. Amen ba ta, anak? Pulong sa Ginoo. Usahay magtanaw magyuta sa tao, akang bishop ra ko magpa-anoint. Ang father ako magpa-anoint. Adi so kagandikon. Maura nagyapon nga power, amen mo ba anak? Maura gyapon ang anointing. Ako dili nagaagad kung kinsa na nga tao kay gitagaan nagtahas sa Ginoo. Kaya magtanaw ta sa atong sala, way makapasar. Usa ka obispo makasasala. Usa ka pare makasasala. But the most important thing is ang iyang opisina. Amin ba ta, anak? Ang iyang office pagka-pare, ang iyang office pagka-obispo o pagka-dikon. Usahay mga tao, daghan na kay mga istorya. Pero dili ta magpabaldaan ang mga istorya. Kay dili gina maayo. Sa ako nag-iingon, good ground means obedient, willing to be corrected. Not only is listener but a doer of the word. So, verse 13 sa atong ebanghelyo. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao kadtong nakadungog sa mensahe o malipay midawat ini apan wala kini makagamot. Mituo lamang siya sa makadyot og unya na miya sa panahon sa pagsulay. Mo nang nahitabo nato. Naganay pagsulay nga moabot bagyo sa atong kinabuhi. We become discouraged instead nga moduol ta sa Ginoo atong laumon ang atong mga problema. Look unto Jesus, the author and finisher of our faith.
Now, not only a listener, but a doer. If planted in the good ground, na ay maayo nga resulta. As a Christians, we are using the same Bible. Pareha rin yung Bible gigamit ako inyo. That's why we get our faith devoted to His words. We have to plant seed, the Word of God in our heart. These promises, the Word of God, were given to us para itanom o i-cultivate. Natay mission sa Kibagat. Gihatag nato ang pulong sa Ginoo. Then we have to cultivate amin matana. Dili kay nag-open tag mission ato lang gibiyaan. We have to cultivate para usab nga sila mamunga. Yes, daghan mga bata. Dahil mga tigulang. Kung dili nato biyaan, kinahanglan atong i-cultivate o atong itil. This is where prayer comes. Pag-ampo. Importante kayo pag-ampo. Makadungog ta sa pulong sa Ginoo. I encourage everybody na mo-attend ta sa gitawag nato nga midweek service. Beginning this September 21, no? Natay about what we call exorcism. Kaya usay matingala ka na yung mga Pilipino na namatay. Daghang kay mo adto dito, klase-klase nga mga reliyon. Usay hingtungdan mag-away pa. Naka-experience kaya po tayo ni. Gantuan sa pare o dikon. Mo'y nag-vigil. Pagkataod-taod na musulod nga manabtan. May pamanabtan, kay paghuman, tagaan pagtanduay. Tagaan pagkulapo. Why we are doing with this? Kulang ta sa pagtulunan. We are inviting demon spirits. Mutuo mo sa dili, mauna. Kung usahay kami, diri, mingon nga na namatay. Unsa man dito, unsa may hingtungdan, mo ako punta na. Kitabay magkuan o sila. Daghan man kay bisap, ihatag na sa ila. Napay mga parinting nga magbuot. Adi, kuan na gini. Kiniri yung panabtan. Pag human, mahubog na to ng panabtan. Delegated authority ang tawag, anak. Nadaghang kay tanggi, tuuhan, amin bata anak. Masakita di, tagtuo. Kada by stripes of Jesus, I was healed. Maadto gitas patutututo. Maadto gitas pakudlit-kudlit. Dili na mao. That's the demonic power gihatag ato sang gidawat. Mo ni wa may mawala na mo. Mo dahil itong rason may mawala. But it is not the doing of the Holy Spirit in our lives. Mo na sa naka-problema ta anak. Kay pamahiin o sa gihimo ato iyang lulo o lula o gihapon. Napay uban nga gibinlan og bato, adi gina mahawa kung wala yawa anak. Nay uban kung di mabinlan, di pa gid mamatay. May nabinlan. Nang katapusan ni adto dito, makita ra sila ilang anak, ilang kuan. Nga dugay kuno mamatay. Gibilinan. Muna yung wakwak ang nanay mo, wakwak ang tatay mo, ikaw kay anak pa, wakwak kamong tanan. We have so much beliefs na dili gyud angay. Singoog daghang kay diri. Napay ingon nga ang Ginoo mo abot dito sa bukid. Ang isa mo ingon nga moabot ang Ginoo sa Davao. Kaya gihimo na niya ang paradise. You cannot duplicate the paradise that God has given to us during the time of Adam and Eve. Hindi naman galing niyo na makita kung asa dapit. Napay mga tao nga kugil kayo, pangitaon yun. Para mo adto dito.
Now we have to be reminded nga importante ang pulong sa Ginoo. Romans chapter 12 verse 1. Renew your mind with the Word of God. Ipabag-o sa Diyos ang inyong hunahuna o kasing-kasing. Meditate the Word of God just for 1/8, day and night. Kung naata na ini nga mga sitwasyon, you cannot be moved in every situation. Confession brings possession. Amen. Importante nga atong ipadungog ang Ginoo, dili sa Ginoo, sa atong dalunggan para to build up our faith. Amen batana. Usay mauwaw ta. Dili na para sa Ginoo, para na sa atong kagalingon. Dito unang panahon galisod ko sa sitwasyon. Pero unsa may akong baruganan, magaling ko theology di parehas karon. Only the Word of God. Lord, salamat sa pagsangkap sa tanan akong gikinahanglan. Salamat Ginoo nga ikaw mag-ayo sa tanang sakit sa mga katawhan. Yes, with fasting and prayer. Graveyard hingog, kundi di mo pastinga, di mo dako na rin. Gutom ang madawat sa pastor. Na Domingo ang imong offering 3.25 lang. 3 pesos o 25 centavos. God quicken in my heart. Nga ato si pastor, imo to amigo, taga-eg kwarta. Umi masada usahay pero tagaan man ako ng kwarta. Ubi na lang ko, pero may samok. Ato ko, ako gitagag kwarta. Pastor, idungog sa Ginoo pagampo kung nangayo kang kwarta. Kaya kung wa ka mga kwarta, di na ako nihatag na kung kwarta sa Ginoo. Ay hilak. Hilak yun. Pastor John, ako mo piring karon 3.25 ra gyud di kapalit ang bugas. Maluoy ka. Kanay anak tulo ka buok. Unsa ipalit gatas ani impas ni. At kakay maantos man nimo ang bata may gatas asa man mamam aha. Di nakasabot kung ingo ka wa kay kwarta. Tagae ko malibang gyud ka. Imong hatag man gyud. So this is where situation is. The more we give, kanang pambitawa, kanang nasa sa laing nga ebanghelyo nga kita mga Kristohanon kinahanglan dili talaog amin bataana. Sa atong kalaugan usahay kitay musangpot sa atong pagkalisod because we are stingy. Let the Word of God works in our lives. Ang pulong sa Ginoo importante itaga niyo sa bato. Until na mao gihapon ni akong giuna-una. Nga Lord, salamat sa imo pagsangkap sa tanan nga panginahanglan. From Butuan, Cebu to Kalibo to Iloilo to Cebu to Butuan. A lot of expenses. Mutuo ka, kulang imong 20,000. Mag-hotel ka pa. Ganito, may agi ho. Barahon nga to ako Cebu. Ako'y pag-umangkon. Way tao yung kondo. Dito na may namuyo. Karon siguro pagbalik din ako. Kaya daghang kay requirement. Kasi imong ngalan, imong ID. Kakapoy o dami. So, mag-hotel ta. Daw be, God will provide. Amin batana. Kita may ingon nga sus kalisod ba na niya. God will provide. Expect a miracle from God in our lives as the seed planted. Usay maningkamot pag kita'y maningkamot talaga sa trabaho, tuwisyon sa kunak. Ang gabi, himuong buntag, ang buntag, himuong gabi. Imong kaugalingon. Nag-ingon bitaw ang Ephesians ng atong kaluwasan, dili lang kini atong maangkot sa atong maayong buhat, kundi grasya sa Dios aming bataana. The grace of God is always there. Panahon sa atong kalisod. Mukuan ang Ginoo sa ato. Yet nagkulang ta
sa pag-alagad sa Ginoo. Kinahanglan nga maayo ta nga piniyalan sa iyang pulong o piniyalan sa atong tagsa-tagsa ka mga tahas nga gihatag sa Ginoo kanato. Amin ba ta, ana? Faithful ta, maakulay ta. Faithful ta nga natas dance minister. Faithful ta nga nata sa banda. Yes, usahay mag-cross ang fat, anak. Pero kinahanglan nga unahon nga nato ang Ginoo sa atong kinabuhi. Kung dili nato na ikamatay, kung dili nato magsimba. Tuon sa nako si Kuan, ayaw ko musimba, mamahog sa ko sa baboy. Sige lang kay basig matitano sino nga baboy. Ino kay makuha. So, what are we planting in our hearts today? We are planting the seed of God's word so that we can reap an abundant. If you will be faithful to plant the seed, water it, God will increase. Maghatag o increase sa tao. Nagkalisod-lisod ta financially, give your tithes and offering. Mauray makasulbad, anak, na problema. It will take time. Daghan diri sa inyo naka-witness during the early time of ministry. Ang uban, ang lupad na. Si tata, naka-witness din. Abot pa min sa pinit ito, Bible pa min sa pinit. Nakini, doon ra kayo ang kahibagat. Natay mga assignment, mga ladies, parehong tabangin ninyo ang kahibagat. Di gyud ta moingon nga bisita. Bisita usahay sa atong tagsa-tagsa ka kaugalingon. Naamoy contribution, be faithful in these things that God has given to you. Tinudanon ta. Kasi naglibog ta nga ano. Kung ang sekreto na ara sa Ginoo. Seek first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto us. Be faithful. Matinud-anon ta sa tahas nga gihatag sa Ginoo kanato. Amin batana. Mao kanang ebanghelyo gihangyo tanan sa utang